Nagmalampuson ang gipahigayong joint site inspection and turned over ceremony sa usa ka magarbong multi-purpose building sa Barangay Bonbon, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Kini proyekto sa CDO 1st District Engineering Office sa DPWH Region 10 ubos sa inisyatibo ni 1st District Congressman Attorney Lordan Suan. Personal na gilibot ni Congressman Lordan Suan ang maong multipurpose building aron makita niya ang istruktura sa duol nang matapos nga proyekto. Gibutyag ni Congressman Attorney Lordan Suan nga bisan dili niya kauban sa politika ang kapitan sa Bonbon, padayon gihapon siyang magbubo og mga proyekto sa maong barangay. Maski pa o dili na ko kauban ang kapitan diri, padayon ko bubo sa mga proyekto nato diri sa inyong barangay. Kaya barangay Bonbon para akong barangay, dili man na palangga nato ang taga-Bonbon, tabangan nato. Halag ang kinsa nagikan ang ayuda. Kanang ayuda dili man nagikan sa ako, gikan man na siya sa national government sa programa ni Speaker Martin Romualdez kanang ayuda para sa kapos ang kita program. So igor ako nga naswertihan nga na-downloadan na tungod sa atong pagpaningkamot dadto panghangyo, paluap dadto sa kabupaten. Gipahigayon usab ang pagpang-apod-apod sa mga fishing tools o mga gamit sa pagpangisda ngadto sa mga fisherman beneficiaries sa Barangay Bonbon.